Buang guys ha, buang. Buang, dadagbo. Ito pa ng Israel yung buwang na. Ay, patay na pula po. Diyan tagi. Ang tagi. Diyan ano? Linaw na yun. Oh, linaw. Makay. Lapu-lapu mo guys. ML. Adon, banhaban natin. Iya sam tagi. Nakakuha na mo. Nang watiwa. Paod na daan. So, diyan namin diri guys. Diyan namin diri guys ako. Diri may managa. Manis dyan ha. Simbol na sila na. Wala na. Ako i-itsakan tayo. Kanay mo, kita ko sa imo. Ligaya pa sudon. Yung kakamakong pasod. Gamay ng gamay. Maliit ang sa guys. Tanaw ya, tanaw. Na, matakas na ya. Ngisi guys, oh, ako anak ko sa Gamay man guys. gi. Anong ko niya? Video pa ya. Tugas uwan. Oy, basaan na ho. So mga ta guys. Basa nag Andreas Pizza. Andreas Pizza. So yun, mga unsa ta guys. Gutom na.